Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Malu. Sa di pa nag-usugdan sa pagsaysay kini akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Basta't kasama kita. Ano pa daw sayang kaagi karon? No kiniyo sa kababae nga taga Konsolasyon, Cebu. Aga tumatatampo, nagdasingan nga, Malu. Salamat kaya nisugot ka nga makikita na ko, mahal. Na ako importanteng isulti mo. Ako sad. Nasa ko importante nga isulti nimo. Unsa man na? Ikaw na. Buwag na ta. Unsa? Nabungol ka? O nagbinugo ka mong wa ka makasabot? Malu. Ano man? Ay, nagbuhatan ako. Love kay tika, Malu. Ug mahal sa dako akong kaugalingon, Rob. Maong di nako puso na akong kaugalingon sa usa ka butang nga wa ko'y gusto. Maong buwag na ta. Malu. Nga naman in taon, uy. Pinangga baya kayo kaniya. Love kayo kaniya niya imo lang gibuwagan? Di naman ko happy. Uol naman. Ay, ni mo Malu. Kaski kaglaki do. Magabaan gani ka ana na, ambot na lang gid nimo. Abi ni mo no, dili ko mutuo nga gabaan ko ani. Mas gabaan ko kung magpadayon ko sa pakigrelasyon sa tao nga wa ko'y gusto. Day Malu. Malu. Oh. Naaraman day ka din uy. Ganun na akong nangita nimo. Nga naman. Nangita si Jomar nimo. Na ako no siya importanteng isulti nimo. Ha? Unsa ka, no? I love you, Malu. Love gyud ayon? Dugay naman eh. O gisiguro sa nako nga kung gibati kung sigurado na gyud ko. O na-confirm man ako. Mao niya. Tikikstorya ko nimo. May chance ba ko nimo? Sige. Sige. Nisigot ka nga manguyab po nimo? No. Nisugot ko nga uyab na ta. Unsa? Uyab na mo? Oo, syempre, o sa dubayan. Ah, grabe hasad. O pa gani ka masuhito niya? Ano di ay? Ako dili mo work good. Undangon. Day Malu. Congrats na to, Day! Congrats! Oh, hain man si Jomar. Ay, ang butog asa to. Nawa magkalit. Malu, love. Oh, flowers para nimo. Aw, ka-sweet. Thank you, love. Anak, abi ni mo, nalipay ko nga nakatumong ka og lalaki nga sama ni Jomar. Pinangga kaayo ka. Maugit, ma. O niya, kanus aman inyong planong magpakasal, ha? Pagkasama ta. Sure ka? Oo. Sigurado na ko nimo. Ikaw, sigurado na ka na ko? Sigurado na, oy. Thank you. Thank you, thank you. Salamat.
Onya, kumusta ang kinabuhi sa minyo? Okay, rakit kaayo. Love kay ko ni Jomar, day. Og siya ra pod mo'y nakapausab nimo, day. Nawa gid imong pagkapulaanon sa lalaki tungod niya. Na in love mo ko niya tinuoray ko. Mao nang kontento na sa kaayo ko niya. Maog yun. Huy, day, pag baby na mo, uy, ina si Jomar. Ha? Andam na ka? Sa pagkatinuod lang. Wa ko kahibaw. Nga naman. Love di ka pero okay naman ako nga kitara. Nga wa tay mga anak. Pero, O mahadlok sad ko nga manambok ko kung mga anak na ko, Jomar. Malo. Ngano ni sulti man in taon ka adto, uy. Kay mo may tinuod. Okay, sige. Ibutang ta nga okay ra nimo nga wa kay anak. Pero si Jomar ka ha. Okay ra ka niya? Sige lang, quit. Ako rin bahala niya. Akong ipakita niya nga okay ra mi bisag wa mi anak. Lami na kaayog tuog si Jomar. Ay, kinuka na sad ko. Matuog na sad ko. Oh, lawom naman ang gabi eh. Kinsa may nag-chat ni Jomar ang oras. Ako masahon. May password. Ay, sabayan akong adlaw sa mong anniversary. Na-open. Basahon ako. Kanus aka muuli diri sa bay. Nangita na imong anak nimo. Anak? May anak si Jomar sa laing babae? Love, mawa ko pila kadlaw ha. May out of town sad ko. Kauban si mong asawa og anak? Unsay, Pilipad ako nimo, oy. Di man ka mailhan. Kung wa ko makabasa sa chat sa imong phone, wa ko'y kalibutan nga gibinuangan na di ko nimo. malo. Jomar nga no? Nga nung kibuhat nimo na ako. Sorry. Sa tinulang, gusto ko nga may kaugalingon kong anak. Pero di sa ko gustong mamugos nimo. Maong laing babae imong gipamabdusan, mao ba? Ha? Malo, mahal ka. Please, Jomar. maluwi ka na ako, malo. Ayaw kong biyay. Mahal sa tika, Jomar. Mahal ka ayo. Ug ba na tika, maong andam kong mapasaylo nimo. Malo, salamat. Pero isaad na ko, nga ang bata ra mo ituyo nimo, ug wa nay lain. Oh, isa na ko nimo, malo. Salamat. Salamat kayo. Bisag sakit para nako, pero nahibaw ko. Nga labaw kong masakitan kung mawa si Jomar nako. Maong bisag lisod, pero gidawat ako ang tanan, o gipasaylo na ako ang akong bana. Di na lang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. Mo ka itong maghigalan kaagi ni Malu nga taga Konsolasyon Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagalahan. Basta't kasama kita. Usab mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon. Handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubagaha ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpangina. Subscribe to Dramaturgo.